Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 12 sa bulan sa Abril tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo. Sumala ni San Juan kapitulo 13 bersikulo 21 ngadto sa 33 ug bersikulo 36 ngadto sa 38. Human kini isulti ni Jesus na subo siya pag-ayo ug miingon sa walay lipod-lipod. Sultihan ko kamo nga ang usa kaninyo magbudhi kanako. Nagtinan-away ang iyang mga tinun-an ug nahibulong pag-ayo kun kinsa ang iyang gipasabot. Usa sa mga tinun-an nga gimahal ni Jesus naglingkod tupad kaniya. Si Simon Pedro bisinias kaniya ug miingon, pangutan-a si Jesus kun kinsa ang iyang gipasabot. Busa ang maong tinun-an misampig pag-ayo kang Jesus ug nangutana, kinsa man siya Ginoo? Siya mao kadtong hatagan ko niining tipik sa pan human ko kini ituslob, mitubag si Jesus. Busa mikuha siyag pan ug ituslob niya kini ug gihatag kang Judas nga anak ni Simon Iscariote. Sa pagkadawat ni Judas sa pan, si Satanas misulod kaniya. Miingon kaniya si Jesus, buhata dayon ang buot mong buhaton. Walay usa ni adtong didto sa kananan nga nakasabot nganong gisulti kadto ni Jesus ngadto kang Judas. Ug kay si Judas man ang nagkupot sa puntil sa kwarta, pipila sa mga tinun-an naghuna-huna nga gipalakaw siya ni Jesus aron pagpalit sa ilang gikinahanglan alang sa kasaulugan o kaha may ipahatag si Jesus ngadto sa mga kabus. Gidawat ni Jesus ang pan ug midali siya pagula. Gabi ikadto. Sa nakalakaw na si Judas, miingon si Jesus, karon ang anak sa tao gipasidunggan ug ang Dios gipasidunggan pinaagi kaniya. Ug kun ang Dios gipasidunggan pinaagi sa anak sa tao, ang anak sa tao pasidunggan sa Dios pinaagi sa iyang kaugalingong himaya ug kini iyang buhaton dayon. Mga anak, dili na ako magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga kadagkuan sa mga Hudeyo. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Si Simon Pedro nangutana kaniya, Ginoo, asa ka man mo adto? Si Jesus mitubag, dili ka pa karon makaadto sa akong adtuan apan makaadto karaon niya. Si Pedro nangutana, Ginoo, nganong dili man ako makauban kanimo karon? Andam ako pagpakamatay alang kanimo. Si Jesus mitubag, andam ka bagayod sa pagpakamatay alang kanako. Sultihan ko ikaw, sa dili pa butok tugaok ang manok, ilimod mo na ako sa makatulo. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog. Aron sa ingon, bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay
ug panagikalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami ana sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo, ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi, diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa mayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.